Karon sa ato balitang espesyal, usa ka batang lalaki ang naimong unang bata sa United Kingdom nga tatawo gamit ang matres nga gi-transplant gikan sa usa ka patay na nga donor. Si Grace Bill, 30 anyos nga natawo nga walay matres. Malipay ang ipahibalo nga napulo ka semana na ang iyang anak nga si Hugo nga klarong gikan matud pa sa milagro. Sila si Bill, ang iyang partner nga si Steve Powell, gikan sa Kent, nagpasalamat sa kamaayo o pagka una-unaon sa duno o sa pamilya nini tungod sa ilang nadawat nga regalo. Hilabayan usab nilang pasalamat sa medical team sa Oxford ug London nga misuporta sa ilang kaagi. Matod pa sa mga surgeons, makonsidera nga groundbreaking moment ang pagkamimugso sa bata nga naghatag og paglaom sa daghang pangkabahinan nga dunay susamang diagnosis.